Okay, naatay tubagon ron nga pamahayag sa usa ka Iglesia ni Cristo. Ato ni siyang tubagon ato sang paminaw ni iyang pamahayag. Abibitaw ninyo guys. Pabalik-balik na lang ang isyu ba? Sumod na. O sa kuan pa, sumod na kayo ba? Paminawon. Kana bang ilang isyu ka? Si Pedro lagi ilag yung i-insist nga mo kuno'y visible head. Sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya, unang Santo Papa ko no. Usara lagi amo ang pangutana ana. Gaimig verse sa Biblia nga ang mga apostol gitawag si Apostol Pedro og visible head o unang pope. Kay kung wala gid mo ikahatag ana, di gyud nato pwedeng tuison ang kamaturan nga kamura ang gahimo-himo ana. Kunya di po ninyo pwedeng lubagon o i-deny ang inyong libro nga nagtugan nga mismong si Apostol Pedro wala siya kay balo nga hindi ay siya sa iglesia. Kunya kamo na hibalo na noon mo, sweeto na noon mo. Labi, bisag pag-unsaon ninyo maayo pagbalay-balay sa inyong eksplanasyon, kung inyo ra ng kaugalingong eksplanasyon, wala na siya pulos, no? Wala na siya hinungdan nga naman, kaugalingon lang na ninyo. Kung wala mo'y ebidensya pagpamatuod nga si Apostol Pedro gitawag na siya sa iyang mga kaubanan kaniadto nga visible head. Okay, ato ni siyang tubagon. Simple ra magani siya tubagon. Ang iyang pangutana kung tinuod pa kuno ng pagtulunan sa Katoliko nga si Pedro mo'y visible head nga gipili ni Kristo o Pope. Kung tinuod pa kuno na naanay kanang kaubanan niyang but pasabot mga apostol na ay apostol nga nagtuo o nagtawag nga si Pedro visible head o Pope. Mo na iyang pangutana. Unang punto sa atong pagtubag ana, wala man gatudlo ang Katoliko nga na ay apostol naglitok og word for word yun nga si Pedro visible head. Labaw na tong iya pong giingon nga kinsa man kunong kaubanan ni Pedro o kinsa man kunong apostolisa nga nagtawag niya ni Pedro og Pope. Mga igsuon, wala man gatudlo ang Katoliko na nga mabasa na litra por litra. Wala gyud gatudlo ang Katoliko nga mabasa na litra por litra. Kay kana lang word nga Pope na gama na imbento na nga terminology. Hibalo man sila na nas mga ikaunom nga siglo o ikalima ba niya magtudlo day ang Katoliko nga mabasa na panahon sa mga apostol nga kana nga word o termino na imbento na o mitungha na awahin naman na gigamit. Mo na nga dili gyud na matudlo sa Katoliko nga na ay apostol nga gatawag og visible head o Pope ni Pedro sa panahon sa mga apostol. Kay kanang word nga Pope o kanang paggamit sa terminong visible head in English man na. In English man na niya. Panahon sa mga apostol may record nga naa na in English og dili pod in English ang gigamit nga pulong sa mga apostol. Di ba? Sa atong nahibaw-an Greek man o tingali kay balop na pod siguro kay balo mo Aramaic sama ni Kristo. Pero kanang visible head nga in English wala pa gyud na panahon sa mga apostol. O kana pong Pope wala pa yun na nya nganong itudlo man as Katoliko nga mabasa na nga na ay apostol gaingon nga si Pedro visible head o Pope. Wala gyud. Pero ngano man nga sa atong panahon karon
matawag na ng katungdanan ni Pedro og visible head o Pope, kana mo'y dapat mahibaw-an sa mga iglesia ni Kristo. Sama aning iglesia ni Kristo nga atong gikomentaryohan ron. Unsa man day pasabot anang visible head? Leader nga makita. Di ba? Leader nga makita. Dayon kanang popod mao gihapon leader nga makita. Sabton og kana nga katungdanan muhaom ba na sa katungdanan ni Pedro. Sabton nganong moingon man ta nga visible head si Pedro. Okay. Atong tagsaon ang bisag usa lang siguro o duha ka bersikulo nga mo pamatuod nga visible head o Pope. Di man ha ang but pasabot anang Pope leader, makita nga leader. Ato nang giklaro nga sa panahon sa mga apostol dili gina mabasa kay kanang word nga Pope wala pa man na maimbento na nga terminology, kay dili man na Greek, dili po na Hebrew, dili po na Aramaic. So wala gyud na malitok sa ilang panahon. Pero diha ta sa unsay buot ipasabot. Nganong moingon ta sa atong panahon karon kay naa naman tay termino nga Pope o leader o visible head, so may buot pasabot ana. Kanang visible head o makita nga pangulo, mo man ay Pope. Okay. Masabot ba na nga ang katungdanan ni Pedro visible head? Okay. Now, simple ra kaya na. Kadtong nang gilalis ang mga apostol, kinsay ulo nila o head nila o visible head nila. Timani ha, sa ilang panahon, dili pa magamit ng pulong visible head kay in English man na. Ang ilang gigamit nga pulong, ang ilang pinulungan sa ilang panahon. Nga ang tukbang sa in English mao na visible head. Ato lang itanom sa atong unahuna nga ang visible head makita nga pangulo. Kung unsa man ang termino sa ilang panahon ana, well, diskubriho na to. Kung kahibalutan mo Greek, kahibalutan mo Aramaic, di lang kumahisgot ana kay di ko ana. Unya, ang atong prueba ana kay nang gilalis ang mga apostol sa ilang panahon kinsay visible head nila. So sa ilang panahon naa na day ng konsipa. Wala lang tawag og visible head. Wala pa pud nila tawag og Pope sa ilang panahon. Pero naa na sa ilang hunahuna ang concept, ang meaning anang leader o Pope. Kaya nga naman, nang gilalis man sila kinsay labaw nila. Subot ipasabot, naa na sa ilang hunahuna ang panghuna-huna nga naay labaw. Asa man na mabasa? Basahan ninyo sa Lucas 22. Sa Lucas 22, nang gilalis ang mga apostol, kinsay visible head nila. Pero akong klarohon na sa ilang panahon, dili visible head ang term. Kay in English man na. Dili man to in English ilang pangunahon o pinulungan sa ilang panahon. Wala pa ng termino nga Pope sa ilang panahon. Pero ang konsepto naa sa ilang hunahuna. Kay naghunahuna man sila kinsay labaw nila o visible head. Unya, wala ra bagyod mo ingon si Kristo nga walay labaw nila. Sama sa pagtulunan sa Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo nga tupong ra kuno ang katungdanan sa mga apostol walay labaw. Pero mapamatud-an ako nato sa Lucas 22 nga sa dihang nang gilalis ang mga apostol kinsay labaw nila, wala gyud mo ingon si Kristo nga walay labaw ninyo og katungdanan o walay visible head ninyo, wa gyud mag-ingon si Kristo. Sa ato pa kanang pagtulunan sa Iglesia ni Kristo nga walay labaw o visible head sa mga apostol, ila-ila ra nang hunahuna. Ano man, kay wala gyud moingon si Kristo sa dihang nang gilalis ang mga apostol kinsay visible head o ulo nila, leader nila, wa gyud moingon si Kristo nga walay labaw ninyo. So kanang huna-huna sa mga Iglesia ni Kristo nga tupong ra ang katungdanan sa mga apostol, ila-ila ra na. Kinupya na nila sa pagtulunan po sa Protestante nga tupong ra kuno ang katungdanan sa mga apostol. Nakaron nga nung masabot man nato nga si Kristo mismo gapasabot siya nga naay labaw nila. Kaysa dihang nang gilalis ang mga apostol kinsay labaw nila, unsay giingon ni Kristo? Balikon ko sa pag-ingon.
Wa gyud maingon si Kristo nga walay labaw ninyo. Ang iyang giingon, ang labaw diha ninyo kadtong ang iyang rule, ang iyang katungdanan mualagad sa tanan. Ito pa, magpakasulugoon. Ang mualagad sa tanan mao kununay labaw. So si Kristo mismo ga tudlo nga naay labaw ninyo, pero ang labaw ninyo kadtong mualagad sa tanan. Ito pa katong suguon niya nga mualagad sa tanan. Nakaron sa tanang mga apostol kinsa may iyang gisugo nga mualagad sa tanan. Klaro kay na sa Juan 21:15 hangtod sa 17. Sa dihang taliabot ng musaka si Kristo sa langit sa tanang mga apostol, si Pedro mo iyang giingnan, Pedro, ati mana ang akong mga karnero. So, sa tanang mga apostol, si Pedro mo ay gisugo nga mo pastor sa tanan, sa tanang mga tupa ni Kristo. Ito pa, apil na ang ubang mga apostol, ati manon o panguluhan ni Pedro. So, mauna nga, ngano mo ingon ta nga si Pedro, visible head, o Pope, balikon kus pag-ingon, nga kana nga termino, wala pa na panahon sa mga apostol, kay awahin naman ang gigamit. Pero ang concept unsahay concept? Kadtong naay labaw nila, naay leader nila. Nga nang gilali sila, o wa gid mo ingon si Kristo, nga way labaw ninyo. Ang giingon ni Kristo, ang labaw diha ninyo, kadtong mualagad sa tanan. Mualagad sa tanan. Kinsa man iyang gisugo ana ang katungdanan nga mualagad sa tanan? Si Pedro. Klaro kay na sa dihang mo taliabot ng mukayab si Kristo sa langit. Naaman dito ang ubang mga apostol. Nganong dili man sila tanan mo'y giingnan. Si Pedro naman, Pedro, ati man na nga ako mga karnero. Yun ang karnero ni Kristo. Tanan, apila itong mga kauban ni Pedro, mga apostol sa tupa, siya mo'y leader. Basahan ninyo sa Lucas 22:26. Mga igsoon, basahan ninyo ang Lucas 22:26. Di ba niingon si Kristo, ang labaw diha ninyo sa Revised Standard Version, murag ang term nga gigamit to leader. Then sa King James, chief. Para ba og Chief Justice, di ba? Kanang Chief Justice, siya man ay leader sa tanang mga justice. Niya atong masapot pod sa Lucas 22:26, sa dihang nang gilalis ang mga apostol kinsay chief o leader nila, sa Revised Standard Version leader, sa King James chief. Na sa atong term ron kung mogamit ag Latinized word Pope. So kinsa man ang gisugo ni Kristo? Nasa Lucas Juan 21:15-17 si Pedro. Sa ato pa, siya mo'y head, siya mo'y chief o Pope. So, muna, sayo na kayo bagon. Balik ko na ito sa pag-ingon, balik-balik na yun eh. Dili yun mabasa nga na ay kauban si Pedro sa iyang panahon nga nagtawag niya visible head o Pope, kay kana nga termino, wala pa man na nila gigamit sa ilang panahon. Away naman na gigamit na to, pero ang concept na kadtong ilang gilalisan. Unsa may gilalisan nila, di ba? Kinsay visible head nila, kinsay leader nila. Nga sa atong term karon, kinsay Pope nila. Di ba? Parehas ragunaan ng term pod nga executive minister. Pwede man na nato isumbalik das-das na nga pangutanan nila. Kinsa man pong apostol nga gatawag og executive minister ni kanang ilang mga leader. Wala man po na ilang mga leader sa panahon ni sa mga apostol. May pa si Pedro nga gituhuan sa Katoliko nga unang leader o unang pope, unang visible head nga gipili ni Kristo, second in command to him. Kay si Pedro mabasa man gis Biblia. Kanang ilang executive minister di man mabasa sa Biblia. Kaya si Felix Manalo og si Iranio og si Eduardo may pa hinuon ang gituhuan ni sa Katoliko nga si Pedro may unang gitugyanan sa Yahweh. Nabot pa sabot leader. Kay kanang tinugyanan sa Yahweh sa Isaias 22:21 og 22 tawgon magyud nag-leader o papa o father. Hibalo sila na pero ilarang i-deny. Di ba? So kini bang mangita og litra por litra nga sila pod maigo pod kay wa man gyud litra por litrang mabasa sa Biblia nga executive minister ng leader sa ilang simbahan diri sa yuta.
Wa ko'y mabasa nga tawgon si Felix Manalo og huling sugo o anghel ug unsa pa nang ilang itawag kanang ilang pagsaulog og July 27 wala man as Biblia. So ang nagtudlo og Bible alone sila ra po'y nagsupak sa ilang pagtulunan nga Bible alone kay naa man pud sila baruganan nga wala as Biblia. Dili mabasa. Kung ang Katoliko dili tanan mabasa sa Biblia, kay wa man magtudlo ang Katoliko nga kinahanglan basahon tanan sa Biblia. Kay naa may implied na apay judgment sa magisterium nga bisan wala sa Biblia, kinahanglan ta mutuo tungod kay gitagaan og authority ni Kristo ang mga apostol sa pagdili og pagtugot nga kana nga authority mapanunod man po na kung kinsay mosunod silang authority nga klaro kaayo naa sa mga obispo. Mao na nga kaming mga Katoliko mutuo mig mga council. Kay ang premise ana katong unang council sa Jerusalem nga kinahanglan tuhuan to. Unya ang mga council, mga meeting di man na mo undang. Dili man kay usa ra ka council, dili ra man kay usa ka meeting ang mahimo sa iglesia. No? Kay living church god sa to pag unsay mga problema, mag-meeting na po din mo pakanaog na po desisyon. Sumaw na, tanang mga council sa matud nga iglesia atong tuhuan, sila dili. Pero ang ilang mga council sa sanggunian, kung kinsay itiwalag, kung kinsay butohan, gusto nilang patuhuan sa tanan, bisag wala sa Biblia. Di ba? So matamaan na po sila. So, balik ko na to sa pag-ingon. O kato po ang ingon siya nga, nalimot ko hapit. Ingon siya nga, na ako na librong Katoliko, nga si Pedro, wa siya maguna-huna nga Pope o visible head siya. Mao na to lagi atong tubag. Unsaon na paguna-huna ni Pedro visible head siya og kanang Pope siya nga kana nga termino wala pa man na siyang panahon. Pero ang concept ipasabot na daan. Sa Isaias pa lang 22, 21 ug 22 kanang tinugyanan si Yahweh Papa man na o Father. Kay balo mo na kay nagbasa mo Biblia pero i-ignore lang ninyo na, di ba? Basahan ninyo ang Isaias 22, 21 ug 22 kanang tinugyanan si Yahweh tawgo na og Father. Unsam nang Father? Papa. O Pope. Di ba? Pero sa panahon nila sa una dili pa kana mo'y terminong gigamit. Pero sa gudanang termino na itong pagtawag sa labang makagagahom, di ba? Ang atong term nga gigamit ron, God. Pero sa panahon sa mga apostol, dili biya God. Kung mag-Griego sila, Theos, dili God. Kung mag-Hebrew sila, Elohim, dili God. Sabton ba po nato nga tungod kay wala pa magtawag o God ang mga apostol sa ilang panahon kay wa pa ma-in-English kay kanang God in-English man na. Kaya ang ilang term gamiton kung Greek Theos, kung Hebrew Elohim. Sabton ba po nato nga dili angay tuhuan nga God ng labang makagagahom kay wala pa na gilitok sa mga apostol sa ilang panahon. Kana galing pagtawag og Iglesia ni Kristo, dili man na mo'y term nga ilang gigamit sa ilang panahon. Kay ilang panahon sa una Ecclesia. Kisa man unsa man ang sa Greek ng Kristo. Dili gyud exactly Kristo kunang Jesus. Or unsa pa na nga term diha nga gitranslate na nato ron nga lahi gyud sa una kanang ngalan ni Kristo. Tawag na to Jesus Christ. Pero Yeshua Messiah man na sa ilang panahon sa una. O bitaw ng uban nga stricto kay term dili mo sugot anang Hesus Kristo kay gitranslate na ko no. Sa laing pulong. Okay, di man sila mo dawat og gitranslate na ngalan. Di ba? Pero kita, Katoliko, Iglesia ni Kristo, parehas rata nga dawaton na to ng translation. So, mao na atong tubag. Ato na yun ang gibalik-balik. Unsaon pagtawag sa ubang mga apostol, unsaon nila pagtawag si Pedro og visible head og Pope nga sa ilang panahon. Dili man in English ang language o pinulungan nilang gamiton. Pero ang concept na kay nang gilalis god sila kinsay labaw nila. Di ba? Nga si Kristo wala agad maingon nga way labaw ninyo. Wa agad. Ingon siya ang labaw diha ninyo kadtong moalagad sa tanan sa to pa katong sulugoon.
kinsa may iyang gisugo o nga paalagaron sa tanan nga mga karnero? Si Pedro. Unang si Pedro may unang gipasabot ni Kristo nga visible head. Baliko na to, sa ilang panahon dili visible head ang term, labaw lang. O unsa pay term na dili gani labaw kay Bisaya man na. Basta kayo kung sa tukbang na sa Greek or Hebrew or Aramaic pa na, basta mauna. Klaro kayo na, no? Nga sa ato pa di ay, kung atong sabton, ang unang executive minister nga gipasabot ni Kristo sa dihang paingon na siya langit mo, saka na siya langit si Pedro, dili si Felix Manalo. So sakto ang Katoliko nga si Pedro. Dayon kay kung ang katungdanan mabakanti doon na may mupuli, so tanawon din nato sa history kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa dihang nabakanti. Mga Santo Papa man na. Sa inyo sa Iglesia ni Cristo, pagkamatay ni Felix si Iranio, pagkamatay po ni Iranio si Eduardo, puros na dili mabasa sa Biblia. Hasta nang sa puli ni Pedro dili mabasa sa Biblia, kinsay puli niya. Pero mabasa lang noon ang ngalan ni Linos, ang ikaduhang Santo Papa. Pero dili mabasa nga siya may napuli. Di ba? Oh. So kung maingon mo asa man na mabasa sa Biblia, ay nang inyong pangitaa kay kana gani inyong mga leader di pod mabasa. No? Kay kung mangita mo litra por litra nga mabasa gid sa Biblia ng puli ni Pedro, Linos, Clitus, Clemente, di kinahanglan kana pong inyong mga leader sa iglesia mabasa po sa Biblia. Kay alang-alang og kamire pangitaan ninyo litra por litra unya kanang inyo dili. Di ba? So kung dili mo gusto pangitaag litra por litra nga ang unang leader ninyo si Felix, then sunod si Iranio, then sunod si Eduardo, kung dili mo gusto pangitaag litra por litra ana sa Biblia, ayaw po may pangitaag litra por litra. Mga Katoliko nga human ni Pedro, si Linos, Clitus, Clemente, kay kamo dili man po na mabasa ng inyo. Nya sa lain pong punto, wala man po magtudlo ang Katoliko og Bible alone. Ti man yang gitudlo sa Katoliko Bible o wala giklaro sa Bible naa sa tradisyon o wala giklaro sa tradisyon naa sa teaching authority sa magisterium. Ang mga kahalili sa mga apostol sa authority. Kay magdesisyon man yun ang simbahan. Ang magdesisyon ang mga leader man. So appeal na. Mabitaw mga council atong tuhuan. Gani na ay Konsilyos Katoliko nga nituo pod mo mga Iglesia ni Cristo kadtong paghukom pila ka basahon ang bag-ong tugon kay panahon sa mga apostol wala pa sila naka-canonize, wala pa sila naka-decide unsa nga mga libro ang himong official nga basihanan nga inspired word of God sa New Testament. Panahon sa mga apostol wala pa sila naka-compile unsa nga mga libro ang atong official sa New Testament. Kanus man na nahimo ang nakahimo ana mga obispo na sumusunod sa authority sa mga apostol ni adtong Council of Rome 382. Unya nituo pod mo apil mga Iglesia ni Cristo og mga protestante, una hinon ang protestante ninyo, no? Murag kung wala mo moawat sa protestante, nagkaparehas lang. No. Kaya nidawat man pud ang protestante sa Council of Rome 382 nga 27 books ang New Testament. Di ba? Oh, so padayon ta sa sunod ani, no? Naapag ko nalimtan pag yun. So, bisan pagani og si Pedro sa iyang panahon, wa siya kahibalong visible head o leader siya. Pero asa man ta dapat mo side gyud ang palibol nga personal nga panghuna-huna lang ni Pedro o didto kita mo base sa mga pulong ni Kristo. Ginamit ang ubang mga bersikulo. Kay kanang pagtuogod nga leader si Pedro sa tanang mga apostol, bali representative siya ni Jesus Christ, dili man na kay gama-gama na sa mga pari. kung atong sabton ang concept, si Kristo ang Dios may gabuot ana. Kay kung tanaw na to ang Biblia, kanang tinugyanan si Yahweh, prime minister ang katungdanan na. Bisan pagtanaw na to sa Old Testament, ibutang ta si Pedro wa siya kabalo nga leader siya. Pero klaro kayo sa mga gipadayag sa Biblia nga leader iyang katungdanan. Laliman ka,
Unsay giingon sa Lucas 22:26, ang labaw diha ninyo kadtong moalagad sa tanan. Ito pa, katong iyang suguon nga moalagad sa tanan. Kinsa may iyang gitahasan ana sa tanang mga apostol? Si Pedro sa tupa, siya mo'y leader. Siya mo'y chief. Basaha lagi sa Lucas 22 o ang King James Version o Revised Standard Version. Sa King James chief, sa Revised Standard Version leader. Oh. Si Kristo gapasabot ana ang katungdanan ni Pedro labaw. Ang labaw diha ninyo kadtong moalagad sa tanan. Kinsa may iyang gisugo ana? Juan 21:15-17 si Pedro. Sa to pa si Pedro mo'y leader. Nga sa atong term na karon, visible head o pope. Pwede po executive minister. Di ba na mabasa, di ba? So maigo mo. Mangita mong litra por litras Biblia nga kamo po naapo may dili mabasa sa Biblia. Di ba? Basa sa ninyo ng sa Biblia nga ang leader ya sa simbahan executive minister. Kay kung mabasa na diha pa siguro mo na ay honor nga pangitaan ninyo may og termino sa Biblia pope og visible head. Kay mahimo mong kuan na kanang so may term sa English na inconsistent. So hangtod sa sunod na po natong pagtubag sa inyong mga misconception sa side sa Katoliko.